Nata diri karon diri sa Villa Anita no Space Rental sa Ormoc niya diri. Nata sa Ormoc City. So galaglag rata diri no. Rata diri sa Ormoc. So dako pud ang Ormoc ri ay. Raw kanang pasindot gyud ang tagom. Pasang ilabuhin, doyot sa akong magbagay. Awi sa halanaw, aron magmalipayon. Merry Christmas! Muna ang mga asa na pitabungan ni sa Sanuan. imong pangalan diri mi karon sa Baypay. Pangalan nimo? Angelo. Kini Nerlin. apelyido Limbangon. kani Jane. si Jane. apelyido Dalangin. Dalangin. Wapo kay kay Dalangin, umuni sila sa Dalangin. So mga travelers, magandang umaga sa inyong lahat. So naata karon diri karon sa Baybay City no, kadlawon dako alas 2 sa kadlawon, alas 2 pa. So nata sa Baybay no. Baybay so sa Baybay nata sa Baybay. So Baybay dili kay siya maklaro Baybay City no? So ang sa Baybay City akong makuha na pindot siya kayo, peaceful po kayo doon sa Liti. So ang panahon kusog kay bagyo mangud kayo karon, ingat kayo. So nakoy kauban dito raw kung buang isa parang buang so kita gana ko siya kape, kaya mo sa pumainit para malinggaw ko sa mayo. O kubantayan ko kanya diri kay Sara ra ba diri. Bye. So ang update doon sa Bye kanang linaw kapsay suking hangin sa Bye. Mo ni update ka mo ni DB Mart Bye. Daibi ba sa may style ano? Basta kay nindot ang kuan karon sa Baybay City. So mga ka-travelers, nata karon diri sa Baybay no? Baybay City. Mo ni ang update diri karon sa Baybay no? Nindot kay siya, muraw ka ng nagyoy presence sa mga mata ba. Kalaga ning nindot ka tanahon. Mo ni ang mga update sa Baybay karon, Baybay Liti. Nindot siya kayo nga lugar po plaza. So diri ko karon nagtambay, standby kay mura lagi ka nang gitawag ug kanang diri mo agi mo ang mga bus ba niya. Diri na lang ko. Ako'y kauban dahil sa buwang ariyan to Pikas. So okay na siya, libre na siya sa mga kape o pantro siya tro naglakaw-lakaw. So okay kayo, natadri ko sa Baybay City paraw Baybay City. So mga ka-travelers, nung natadri karon diri sa Baybay kadlawon dako alas 3:30, alas 3 kapin no, natadri karon sa Baybay. So ang Baybay karon nindot kayo, mingaw kayo no, may church diri na po'y mga
lingaw-lingaw mo ni mga update karong mga bago din sa Bye-Bye Leyte sa Bye-Bye City siya sa Leyte. So nag-travel na karon diri sa mga travelers, no? So nindot kayo. Bye-bye, oh. So klaro na gud kayo ang Bye-Bye, no? Bye-Bye City. So atong bag na to diri. So makalingaw sa panahon. So grabe pong bagyo, labay dring bagyo karon gabi. So kay kat travelers man da, so sagasa gyud tulogan eh. So nindot kayo. Taraw. Kuni ang mga update karon sa Leyte.